Usa ang patay, upat ang samdan, human ni bangga ang gisakyang SUV sa kasugat nga pick-up truck sa Surallah, South Cotabato. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa video nga kuha sa mga netizen, atol sa kusog nga ulan, makita nga gipayungan ni ining mga residente ang mga responder nga mi-rescue sa mga sakay ni ining pickup truck o SUV nga nangaangol human na bangga ang duha ka sakyanan sa National Highway sa Barangay Dahay, Surallah, South Cotabato pasado alas 3 sa hapon adlang Huwebes. Gani makita nga mitakilid na sa kalsada ang maong SUV samtang grabe sab ang guba sa unahang bahin sa pickup truck. Atol sa hitabo, gideklarang dead on arrival sa ospital ang 54 anyos nga lalaking driver kinsa nag-inusara sa maong SUV. Samtang samdan ang 19 anyos nga lalaking driver sa pickup, lakip na ang laing tulo ka mga sakay niini nga mga lalaki nga nag-edad og 17 anyos, 19 anyos og 22 anyos. Matud sa Surallah Municipal Police, pabiyahe gikan Coronadal City ang SUV apan pag-abot sa lugar, nabangga kini sa kasugat nga pickup truck. Kini human nag-swerve kuno ang SUV gumikan sa kadanlog sa dalan nga epekto sa nasinating pag-ulan. Lakas yung ulan dito sa amin. Swerve siya at pumunta siya sa kabilang lane based doon sa investigation due to weather condition, sir. Kasi mas madulas yung daan and then nabangga ng vehicle one, sir, yung pick-up. Ginahulat pa sa PNP ang mga kabanay sa duha ka kampo alang sa settlement. Ginasulayan pasab kini sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha og pahayag ang mga biktima. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa insidente. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.